Mayong hapon, New Life Community Church, Umapad Community Gospel Church, o Curva Lighthouse Fellowship. Karong hapuna, September 27, last Sunday of the month, ang atong topic na nakita sa Nehemiah chapter 10 verses 1 through 39. Ang title sa atong mensahe, Renewal of the Covenant. So, tulo ra ang ato og hapon nga outline. First is the people of the covenant, verses 1 to 28. And then the various vows, verse 30 o 31. And then the center of their covenant from verse 32 hangtod sa 38. Sa dili pa nato batbaton ang atong mensahe, ato usab nga mag-ampo kita atong ihalad sa Dios ang atong pagtuki karon sa iyang pulong, sa iyang kahimayaan. O Dios, namo nga gamhanan, salamat niining kahaponon nga kami usab magbatbat sa imong pulong, nga ang imong kamaayo, ang imong faithfulness, nga ikaw mo ay nag-initiate niining saad o covenant, Lord, nga to sa imong pinili nga katawhan. Ug tungod kay kami tao nga imperfect, susceptible sa corruption, mga tao, O Lord, nga mga gahi og ulo o mga balatian, O Lord, mo rebuilde do nagyoy inclination nga pagrebuilde sa imong kabubuton. Mao nga kinahanglan gayud nga among bag-ohon ang among mga panumpa, ang mga kasabutan, ang mga saad, O Lord, ang mga nalagda na nga unsay among responsibilidad isip imong pinili nga katawhan. Og salamat kay Lord nga amo kining makatunan karon sa pagtuon namo sa Nehemiah chapter 10. Sa ngalan ni Hesukristo, Amen. So, atong nakatunan na sa maayong semana nga ang ilang mga saad pagbag-o, pagbalik sa Dios. Sa chapter 9 verse 38, in view of this, we are making a binding agreement, putting it in writing, and our leaders, our Levites, and our priests are affixing their seals to it. Verse 10, so dila na ako basahon ang tanang mga pangalan ha, kay daghan kayo ni sila niya maglisod taglitok. So ato lang ikuan si Nehemiah. Those who sealed it were Nehemiah, the governor, the son of Hakalaya. Unya dunay mga pari nga 22 ka buok, Levites 17 og leaders sa mga tao 44 ka buok. So hangtod kini sa bersikulo 27 kini si Maluk, Harim og Baana. Na verse 28, the rest of the people, priests, Levites, gatekeepers, singers, temple servants, and all who separated themselves from the neighboring peoples for the sake of the law of God, together with their wives and all their sons and daughters who are able to understand. All these now join their brothers the nobles and bind themselves with a curse and an oath to follow the law of God given through Moses, the servant of God, and to obey carefully all the commands, regulations, and decrees of the Lord our God. Verse 30, we promise not to give our daughters in marriage to the peoples around us or to take their daughters for our sons. Verse 31, with the neighboring peoples bring merchandise or grain to sell on the Sabbath, we will not buy from them on the Sabbath or on any holy day. Every 7th year we will forego working the land and will cancel all debts. Verse 32, we assume the responsibility for carrying out the commands to give a third of a shekel each year for the service of the house of our God, for the bread set out on the table, for the regular grain offerings and burnt offerings, for the offerings of the Sabbath, new moon festivals, and appointed feasts, for the holy offerings, for sin offerings, to make atonement for Israel, and for all the duties of the house of our God. Verse 34, we, the priests, the Levites, and the people have cast lots to determine when each of our families is to bring to the house of our God at set times each year
a contribution of wood to burn on the altar of our Lord our God, as it is written in the law. 38. We also assume responsibility for bringing to the house of the Lord each year the first fruits of our crops and of every fruit of tree. 36. As it is also written in the law, we will bring the firstborn of our sons and of our cattle, of our herds and of our flocks to the house of our God, to the priest ministering there. 37. Moreover, we will bring to the storerooms of the house of our God, to the priest, the first of our ground meal, of our grain offerings, of the fruit of our trees, and of our new wine and oil. And we will bring a tithe of our crops to the Levites, for it is the Levites who collect the tithes in all the towns where we work. 38. A priest descended from Aaron is to accompany the Levites when they receive the tithes. And the Levites are to bring a tenth of the tithes up to the house of our God, to the storerooms of the sanctuary. The people of Israel, including the Levites, are to bring their contributions of grain, new wine, and oil to the storerooms where the articles for the sanctuary are kept, and where the ministering priests, the gatekeepers, and the singers stay. We will not neglect the house of our God. Nindot ang finaling commitment nila, no? We will not neglect the house of our God. Kumusta naman kita sa Mandawi, sa Umapad, o sa Curva? Nining panahon sa pandemic karon unsa may atong mga kinabuhi? I-quarantine ba pod ang atong mga kalag? Or doon na ba'y daghan nato nga mga saad sa Dios, o dunay mga covenant, mga kasabutan sa Dios? At the time nga nahimo kitang born again, o nahimo kitang anak sa Dios, nga mipalpak usab kuyog ni ining quarantine. So makining panahon na, mao kining panahon nga atong i-renew ang atong covenant. Unsay angay nato nga buhaton, unsay atong mga responsibilidad o roles isip mga pinili nga katawhan sa Dios. So sa first outline, the people of the covenant, nindot kaayo mga igsoon, no? Usa ka gobernador si Nehemiah, 22 ka mga pare, 17 ka mga levita, o 44 ka mga leader o mga pangulo sa katawhan. Sila mismo mihatag sa ilang silyo nga, Lord, amo gyuning tumanon ang mga balaod, decree, mga instruction nga nahitala sa balaod ni Moises, nga maoy among hinungdan nga kami na himong exile dito sa Babylon, sa Assyria o sa Persia, no? So sila nakahinuklog unsay mga hinungdan nganong sila nadagit sa lain nga lugar, o sila didto gimanduan sa mga estranyo o gidaog-daog, no? Nahimo silang ulipon. Ang Ginoo gipagawas sila sa Ehipto aron mahimo silang gawasnon nga mga tao, pero nahimo silang ulipon dito sa Babylonia o sa Persia, o sila karon naghinuklog na. Mao nga ang ilang mga vows, nindot po ning verse 28 ay sa di pa ta maghisgot og unsa kining mga covenant katong ilang mga panaad nga wa nila matuman, no? Akong basahon sa verse 28, ngayon, the rest of the people, priests, Levites, gatekeepers, singers, temple servants, and all who separated themselves from the neighboring peoples for the sake of the law of God. Ilang kaugalingon, ang ilang mga hunahuna, panglantaw, filosofiya, prinsipyo sa kinabuhi, ilag yung gipasubay sa balaod sa Dios. Bisan paggilibutan sila sa mga pagano. Bisan asa kita nga namuyo karon, diha man sa Mandawi, sa Umapad, o sa Liloan, ako diri sa Konsolasyon. Dili gyud ta makapili, gilibutan kita sa mga tao nga wa gyud sila sa ilang kasing-kasing hunahuna o sa ilang mga filosofiya, prinsipyo nga sila nagtamod sa pulong sa Dios. Unsay mga biblical guidelines.
Kining mga tawhana, they kept the law of the Lord. They are not compromisers in their heart. Wala sila mo kompromiso sa ilang pinulungan, sa ilang kinabuhi, sa ilang kinaiya, sa ilang binuhatan. They keep themselves separated. No? Now, unsa man kini nga mga covenant nga ilang gi-renew. Verse 30, no interfaith marriage. Ang ilang mga anak lalaki dili nila iminyo sa mga lain nga relihiyon. Kinahanglan ang Jewish maminyo ra gyud og Jewish. Dili pwede maminyo og Islam o maminyo og lain nga mga faith. Unya ang ilang mga anak babae dili po nila minyoon, dili nila ipapangasawa og lain nila relihiyon. Kinahanglan ma-preserve ang relihiyon nga gihatag ni Moises ngadto kanila, Judaism, no? So sa atong panahon karon, klaro man kayo, born again ka unya makigminyo kag dili born again, ang nagubot ang pamilya. Ngano man, wala may standard. Supposed to be kanang love triangle nga atong gi-propose, bana born again, asawa born again, o ang espiritu sa Dios nga maoy naghimo kanilang bag-o. Unya ang nakanindot ana nga principle sa kaminyoon, ang bana ang iyang tamdon si Hesukristo, ang asawa usab ang iyang anchor, ang iyang preference si Jesus Christ. The more nga maglantaw sila ni Jesus Christ, usara ang ilang panlantaw, usara ang ilang vision, mission, ang ilang mga activities in line with their panglantaw sa ilang vision, in line sa ilang mission, unsa may purpose sa ilang kaminyoon, dili yun na magbangi. Kay ngano man, naaman ang si Kristo sa tunga, the God of love, the God of family, the God of relationship is there intact on top of that divine love triangle. Di ba? Father, Son, and Holy Spirit. Sa kaminyoon sad naa ang Dios, naa ang bana nga nausab nga kasing-kasing og iyang espiritu, ang asawa usab nga gihugasan sa dugo ni Kristo, no? Nindot lig-on nga kaminyoon. Mao ni ilang covenant number 1. Ikaduha, no business activities on Sabbath, verse 31. Unya kada ikapito ka tuig dunay agricultural rest. Wala nay mangumah kay papahuwayon ang yuta aron ang katong mga nutrients nga nasuyop sa tanan nilang mga crops nga ilang gipangbaligya ma-replenish, no? So pasagdan lang guna nga manurok na dihang mga sagbot o unsa pa na dihang mga dangan kay aron na pod mo accumulate na pod na ang mga mineral sa yuta. So 1 year walay tandog sa yuta, walay magdaro. Unya sa ikapito pod every 7th year ang tanan nga mga nakautang nila cancel ang tanang mga utang. Mao nay nakanindot sa balaod sa Dios. Kaya aron ma-feel gid nga usa sila ka pamilya, kadugo ra na sila. Nibati sila nga kaluoy naman ni akong kauban sa pamilya fellow Jew or fellow Israelites. Dili na makabayad siya utang, o sige, quits na lang, no? Every 7th year. Pero kita mga Pilipino mo, click ka, paboto na ako ikapito ka tuig, hindi ko mo bayad. Quits na dita na. Uy, that is abuso de amor. Dili po na pwede. Pagpahimulos ka na, being opportunistic, dili ka na law of love. Nga tuyoon lang yun nga di mo bayad kay magpaabot lang sa ikapito ka tuig. Sa ilang balaod, gikuan ka na ni Moises aron walay usa ka Israelite nga maut-ut o mapurdoy o mabankrupt. Mao nga og maglisod siya bayad, naghimo sila balaod. Every 7th year, tanan nga utang, gamay nga utang o dinagkong utang, quits. No? Nindot na kayo malita na condominium o subdivision house and lot. Kaya na ikapito ka tuig, wala na, fully paid na, no? So, maunay atong kanang privilege kung naa pa ng balaura karon. Pero sa ila na sa mga Hudiyo. So, no business activities on Sabbath. Ang kanang Sabado mga igsuon sa mga Hudiyo, balaan yun na nila. Whole day yun na sila. Dili manglakaw. Kung ato ka sa Israel, wala, di na sila mubiyahe. Walay mga taxi dito, walay mga bus nga mubiyahe. Ang intender yun, para rin mga turista. Unya ka ng mga Hudiyo nga driver sa bus o sa taxi, doon na sila special dispensation sa ilang rabay.
nga pwede ka na sila mag-drive to support the tourism economy sa Israel. Pero all the rest of the families o dili ka tourist bus driver, anha juga sa imong balay whole day, sunrise to sunset or sunset of Friday up to sunset of Saturday. Magsige lang magbasa sa mga pulong sa Dios, the Torah, manganta, unya magsig hinuklog ug unsay gibuhat sa Dios sa inyong kinabuhi. Ug arita karon sa atong panahon, no? Ug arita sa Romans chapter 14, ingon man si Paul, grabe man to siya ka-legalistic nga pariseo. Pero ingon siya, any day is holy to God. So ikaw nag-aakas call center nagtrabaho or online imong trabaho karon sa quarantine, unya bisag inig ka Domingo dili ka makatrabaho kay nag-expect ay mo employer nga mo duty ka, mangita jud kag adlaw, Miyerkules ba, Martes ba, Huwebes, nga kanang adlaw maghinuklog ka sa kaayo sa Dios. Imong hinumduman nga ang Dios mo'y naghatag nimo kinabuhi. Imong hinumduman og imong balaanon ang Dios, imong pasalamatan nga sa imong gikaon, pamahaw, paniudto, panihapon naa diha ang mga nutrients, solid and liquid intake nga naghatag kanimo og kabaskog, kusog, mao nga nakatrabaho ka o karon mi earn kang salary, angay magpasalamat ka sa Dios. O even portion sa imong salary imong ihatag kung asa man ka nga simbahan nagsimbahan, no? Mo ni karon ay katulo. Okay? So mao toy mga various vows nga ilang gi-recommit, the renewal of the covenant, katong no intermarriages with other religion or other people, kinahanglan Hudiyo ra gyud, Israelite ra gyud ang pangasaon. Unya walay mga business activities kung mga holidays or Sabado. Kini mao ni ilang center sa ilang covenant. Ang ilang sanctuary, ang ilang templo. Asa sila manimba, asa sila maghugpong para magdaig ni Jehovah. No? So mao ni karon, the center of their covenant is to support their temple in terms of money and crops. Versikulo 32 ug 33, no? Ilag yung dadaan ang ilang templo ug mga laing-laing mga offerings. Unya sa verse 34-35, dili lang ang mga sunugunon, kundi hasta ang firewood, ang fuel nga gamiton pag-burn ni anang mga offerings. Ang mga pamilya ug ang mga Levites magripa sila kinsay mohatag niining mga kahoy nga sugnod. Okay? So sa verse 32-33 kinsay mga offering. Unya sa verse 34-35 kinsay mo offer og mga sugnod para pagsunog niini nga mga offering. Na po diri ang first fruits offerings. Sa verse 36, mo ni to offer the firstborn sons, including the firstborn sa mga katol. Katol gani mo ni mga hayop nga dagko nga upat ang tiil. Baka, kabaw, kabayo mo ni. Og herds gani mo ni siyang gagmay nga mga hayop nga upat gihapon ang tiil. Kanding, karniro, no man sila. Og flocks mo ni silang maay mga feathers, na ay mga pako, na ay mga gangsa, manok, itik, no? Doon na sila. Flocks. So ang una ana nga mataw adto gyud na nila ihatod sa sanctuary. Ila kanang i-offer as firstborn offering. Mao nga na si Jesus Christ kay primero man na siyang anak ni Maria o ni San Jose. Gi-offer nila sa templo. Ang tanan nga mga firstborn son ihatag sa Dios ngadto sa templo. Mao naghihabuhat pod ni Hannah. Nagi-offer niya si Samuel. So nindot na siya nga mga tradisyon. Unya sa verse 37 related the offering of the firstborn sons. It's the first fruit offering, no? It's the aparke, o sa Greek pa na aparke is the first fruit. Ang meal offering, grain offering, the fruit of the trees kag gi-harvest ihatod sa templo. Dili na nimo kaunon, dili na nimo ibaligya. Unya og naa na kay grapes, maka-harvest ka na, unya himuon nimong bino, dili nimo ipainom sa imong amigo, dili imnon sa pamilya. Ang first product sa imong mga new wine ihatod ka na dito sa templo. Unya ang oil og olive oil, mag-press na mo, mag-produce mo og mga olive oil sa maumanay mga first class nga mga lana sa Israel. O gani atong kusina karon ay mga
special nga mga luto ng atong mga asawa, olive oil ang gamiton, no? So even the olive oil, ang first anak nga product ay hatod pud sa templo. Onya, doon na ni sila mechanism kolektahon ni sa mga Levites. Now, ang mga Levites mao kana sila mga Bible study leader. No? Mao kana sila magtudlo sa mga tao. Ang pare dito maoy magkuan sa mga seremonyas. Ang pare is the intermediary between God and man. Before man, the priest represent God. Okay? But before God, the priest represents men. So na siya tunga. Siya mao dito yung mga manguho sa mga ceremony, mga offering. Unya ang pare mosulti siya sa pulong sa Dios. Pagkahuman ana sa ato na nakatunan sa lesson ni si Ezra nagbasa kay he was the scribe and a priest, then doon na dayon mga Levites nag-group discussion dayon gibahin-bahin kini siya magtudlo. Sila maoy magkuan mauni siya buti pasabot, mauni application sa imong kinabuhi sa pulong sa Dios, mauni purpose sa mga Levita. Unya sila pod mangulikta sila sa offering sa mga tao. Asa ka nagpuyo. Unya ang sila para na sa ila kay wa man sila yuta, wa man sila kanang farm. So ila tong konsumo. Pero 10% anang ilang nakulikta ilang dadon ngadto sa templo. Okay? So the first part of this offering, meal offering, grain offering, the fruit of the trees, new wine, oil, and 10% of all the crops sa mga tao kuhaon na sa Levites. Ang nag-supervise sa Levites is a priest, pare, who descended from Aaron. Manilang mechanism. Pero 10% of the tithes dadun yun na nila ngadto sa templo. No? Indot kayo ang ilang mechanism. 10% of their collection will be brought to the sanctuary. Kinsa may naa sa sanctuary nga magpahimos na pud atong 10%. Ministering priests, the gatekeepers, and the singers. Okay? Inumdumi ang saning tulungan naa sa ilang sanctuary o naa sa ilang templo o naa sa balay sa Dios, ang mga ministering priest, ang mga gatekeepers o ang mga singers. Now, tulo ni ka mga klase-klaseng tao. Pero karon ato nang tagaan og interpretasyon. Ang sanctuary balay sa Dios. Diba? Ang templo balay sa Dios. Mauning ilang commitment nga we will not neglect the support of the house of our God. Kaya ang templo maoy balay sa Dios. Pero niingon si Pablo, kita mismo, kita nga mga katawhan ni Hesukristo, kita maoy templo sa Espiritu Santo. Unya kinsa may dapat nga naa diha sa templo, mao kini ang pari. Again, ang role sa pari, mao na siya intermediary between God and men. Ug mao na mingon nga ang first rule sa priest is to pray, is to intercede. Kay nga naman siya maoy link, siya maoy connection sa sagrado ug balaan nga Dios ug sa mga tawo nga palpak ug makasasala. That's why he keep on interceding people to God. Nga Lord, malangit unta ni akong ugangan. Lord, malangit unta ning tawo nga akong kontra. Manikontra ko nako. Lord, unta malangit ni sila. Kining mga Muslim, mga Hindu, mga Buddhist, mga terrorist, no? Kay nga naman pari man. Maunay papel sa pari, dig intercede. The priest is to pray. Unya, diha mismo sa sanctuary, kinsa pay lain diha aside sa intercessor, naa ang gatekeepers. Unsa may role sa gatekeepers? Inig subang sa adlaw, ablihan nila ang gate sa mga walls sa Jerusalem. Hasta pod ang templo, ablihan nila. Okay? Unya inig gagabi, ila na pong sirad-an. Ang gatekeeper sa templo mo ay magtanaw kung kadtong makasulod sa templo kadto ra yung mga anak sa Dios. Maunay ilang concern nga naa gyud gatekeepers, dili ningon no ID, no entry, no face mask, no entry, dili. Tan-aw gyud na suitor nga kining tawhan na
worshiper ba yun ni sa Ginoo. Kay og foreigner or alien dili pwede pasudlon sa ilang templo. Ang buti pasabot ani kini sila maoy sanctifier, no? Nga dili sila masudlan. Kinahanglan ang musulod sa templo kadto yung worshiper ni Jehovah. Although kita karon kay Christian man ta, we welcome any type of people nga makaduol sa atong simbahan. Iyawat na lang malamdagan, iyawat na lang makabati sa pulong sa Dios. Iyawat na lang ilang huna-huna ma-enlighten sa pulong sa Dios. Pero kaning ilang panahon ni Nehemiah, ang Jews na nagyoy kining templo ang makasulod ani ang iya ra gyud nga mga pinili sa Dios, mga circumcised nga mga Israelite. Dili pwede ang mga alien, dili pwede ang mga eunuch, no? Sila ra gyud. So they keep the sanctity and the sacredness and the holiness of the people. Karon kay kita man ang templo sa Dios, ang espiritu sa Dios na nagpuyo na kanato. Unsa may angay natong bantayan? As priests, we should keep on praying people, interceding for them in this time of pandemic. And then, as gatekeepers, kinahanglan magbantay kita. Unsay atong mga activity karon sa pandemic dinhi sa quarantine nga siguro na compromise na ta. Nahimo na tang backslider at heart. Ato kanang bantayan mga igsuon, we should watch. Unsay atong gipangtan-aw, unsay atong nadunggan, unsay atong mga nag-engagement diha sa mga tao sa atong palibot. Kung kita natakda na ba nila o sila mismo nadani na ba diha ni Kristo pinaagi sa atong testimony, maunay dapat nga atong bantayan. Ikatulo nga naa diha, mga singers, okay? So again, kining suportar nila nga moabot gud sa sanctuary, it's because in the sanctuary diha nagstay ang ministering priest, ang gatekeepers o ang singers. Ang singers mao na ning gitawag nato worshipers, no? They are singing worship songs, gospel songs, praising, thanking God. Mga igsoon, niining panahon karon sa quarantine nga daghag hasol. Ako gani karon pila na kabuan magsulot kog face mask, murag katol naman ang face mask nga mo kami sa imo nang ilisan, lahi na po bagong after pila ka minuto mangatol na pud akong naong sa face mask, no? Very irritating ning pandemic. Nag-create og mga inconveniences. Question: despite these irritations of burdens nga nadani ning pandemic, nagadayeg ka pa ba sa Dios? Nagapadayon ba ka pagsimba kaniya? Pag-awit og pulong sa pagdaig og pagpasalamat? Are you still worshiping God in this quarantine season? Or you have quarantined your spiritual life? Akong giampo igsuon nga unta kita karon nga mga katawhan sa Dios sa New Life Community Church